again hi Ma'am Rona Suganog and welcome in aton lesson number 2. Ang aton yan ang litra nga pagtutunan kay ang letter N. Ang alpabetohan waray. Pero before kita kumadtuhan letter N, aton anay i-review ang letra nga aton nabaruan na aton lesson number 1. Ang letra nga A. So, ano ang tuntunoghan letter A? Very good. Wala yan makalimot. So, aton usa-usahon ibyakan ang tunoghan letter A. Dungan dakuan baba Very good. Yan na aton yan na pagtutunan ang ikaduha nga letra, ang letter sakto. Letter N. Mama N, baby N. Ang dako nga letra nga N, ngan ang butiay nga letra nga N. So, ano class ang tunog hini nga letra? Sige daw kung nakahindundong. Makarit. Ang tunughan letter N kay Otro? Sige daw. So, aton usa-usahon pagyakan ang tunughan letter N. So, ang dila na pilit-piliha igbaw. Kamu daw? Tapos da? Okay, dungan kita. Ano ang tuntunugan letter N? Otro? So, aton niya na usa-usahon ang mga ladawan na may dasyahan nga tunog na first picture. Ano ini class? Sakto. Nigo. Again? Nigo. So, hain kita makakitahan nigo. Correct, haaton balay. Ano ang siyahan nga tunugan nigo? Otro? Next picture. Mananap. Nangangagat. Delikado nga mananap. Anong ngaran hini? Sakto. Namok. Otro? Namok. Ano ang siyahan nga tunughan pulong na namok? Otro? Next. Hino ini? Makarit. Hinanay. Otro? Nanay. Ano ang siyahan nga tunughan pulong na nanay? Otro? Next. Makikita natin ini music na subject. Ano ini? Correct. Nota. Otro ha? Nota. Again? Nota. Ano ang siyahan nga tunoghan pulong nga nota? Otro? Next picture. Nata. Otro? Nata. Okay, ano ang siyahan nga tunoghan nata? Otro? Makikita natin inihiya ha? Salad. Marasa. Next. So, anong tawag niya? Ining butiay nga karabaw. Baby karabaw. Anak. Anong tawag? Sakto. Nati. Again? Nati. Ano ang siyahan nga tunoghan pulong nga nati? Yakan? Okay. Ano ang ito nga mga litraan aton nabaruan? Ang siyahan nga litra? Letter N. Nga may ada tunog na anong tunog? Tapos ato na nabaruan ang letter A. Nga aniya tunog kay Again? Sige, aton usa-usahon aniya tunog. Handuhan na nga litra. A.
nira timpuhon nga duha para makahimo kitahin laton. A, a, an, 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 an. Basa ha? Husga ang tinog. Sunda ang stick. Very good. Next. Tunog na a. A. Na. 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 Kamu nala. Very good. Aton hira basahon na yan na durungan. Dungan kita ha. Go. A. Na. An. Na. A. An. An. A. Na. Okay, maghimo na kitahin pulong gamit adto nga mga laton nga aton natun-an. Okay, una nga pulong. Okay. A. Na. A. Na. Ana. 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 Kamu? Very good. Ana. Next nga pulong. Na. A. Naa. Na. A. Naa. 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 Kamu nala? Very good. Ikatulong nga pulong. Na. Na. Nana. Na. Na. Nana. Kamu nala? Nana. Very good. Ikaupat nga pulong nga nahimo. An. An. An-an. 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 Kamu nala? Makarip. Aton basahon ang pulong nga aton na nahimo. An-an. Ana. Nana. Naa. Again. An-an. Ana. Nana. Naa. Kamu nala, class? Again, repeat. Very good. So, thank you han pagpamati. Unta iyo nabaruan na ang mga tunog handuha nga litra ang letter A nga letter N. Tapos, inutigamnan ang mga pulong na ato na nahimo gamit hadto nga mga tunog. Ang tunog na A, tunog na N. Bye-bye! I said this time